The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 1:4, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Psalm 18:30, as for God, his way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those that trust in him. John 15:10, if you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in his love. Proverbs 9:11, for by me thy days shall be multiplied, and the years of thy life shall be increased. Isaiah 5:20, those who call evil good and good evil are as good as dead, who turn darkness into light and light into darkness, who turn bitter into sweet and sweet into bitter. It is our custom to pause before we study the Word of God, to have a few moments of silent prayer, to make sure that we all are in the same frequency with regard to the ground rules. Therefore, we have to make sure that we are controlled by God the Holy Spirit. So we now have a few moments of silent prayer in recognition of your privacy, since you are a priest as a believer. You have the option of rebound, the opportunity to shift gears, and to pull yourselves together in this study of the Word of God. Therefore, let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again sa pagtuon sa imong mga pulong nining adlaw. Salamat sa grasya nga among gipahimuslan. Salamat sa kinabuhi nga imo pangilugwayan. O gubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa bugtong magtutudlo sa kamaturan nga mao ang Espiritu Santo. Atagi kami niya ng concentration and focus to what we are going to take up. Nini nga daw, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, atong mga subscribers, atong mga higala, mga silingan, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Our fellow believers, welcome once again. Nini nga atong pagpadayon sa atong kalihukan sa spiritual momentum nga mong pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Now, karong adlaw, doon natin bag-o nga pagtulunan nga atong pagduputan sa paghisgot kinibahin sa, okay, this is the title, The Church in These Last Days. Ang simbahan nining katapusang mga adlaw. Okay? Now, una sa tanan, sa di pagyuta mo sugod, sa pagtukbil niini, akong usabon sa pagpahinumdom kanimo
magtotoo ang kamahinungdanon sa pulong sa Dios nganong ato gyud ning gihataga gibugaton nganong ato na kining pasiuna sa kinabuhi. In fact, this is our life. Okay? So, ako kang giingnan nga mao kini ang mga punto. Ako kang hatagan pag-usab sa 8 ka mga punto bahin sa kamahinungdanon sa pulong sa Dios. The importance of Bible doctrine. Now, ang pulong sa Dios mao oray bugtong paagi nga diin kita makaila ug makahigugma kang Ginoong Hesukristo. Na nas 1 Corinto 2:16 ug Pilipos 3:10. Ikaduha, ang pulong sa Dios nga naa na diha sa tuong bahin sa kasing-kasing magtotoo, kini musangpot ngadto sa pagkaokupado niya kang Ginoong Hesukristo. Hebreanon 12:1 ngadto sa 3. 1 ug 3. Ikatulo, ang pulong sa Dios masabtan lamang kini, makatunan kini, ubos sa prinsipyo sa gap, grace apparatus for perception, ug kini maga-produce sa pagsalig diha sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Job 5:24-27, 2 Corinto 5:6-8. Ikaupat, ang pulong sa Dios nga naa na diha sa tuong bahin sa kasing-kasing is magtotoo, mao kini ang tinubdan sa mga huna-huna sa Dios. Isaías 55:7-9, 2 Corinto 10:5. Ikalima, ang pulong sa Dios mao kini ang basihan alang sa atong pagpahiluna or orientation ngadto sa plano sa Dios samtang niya pakita niini ikaduhang bahin sa iyang plano. Isaías 26:3-4, Isaías 28:29, Roma 8:28. Ikaunom, ang pulong sa Dios mo'y maga-produce both ang undanon, sanity, o ang pagkaligon sa atong pangunahuna. Santiago 1:8. Ikapito, ang pulong sa Dios mao kini ang basihan alang sa Dios nun nga pag-agak ingon man ang atong pagpahiluna ngadto sa grasya. Roma 12:2 ug 3. Ug ang ikawalo, kung wa kay pulong sa Dios, ingon nga magtotoo, si Satanas mao'y magaguba, magadaot sa imong pangunahuna ug sa imong kalag. Kini, this is true sa tanan nga mga magtotoo. 2 Corinto 11:3. So mao kana ang mga punto nga akong gipahinumdom kanimo nga kitang mga magtotoo, kinahanglan we should be aware of all these things. Now, karon, ang atong duputan mao kining ang kahimtang sa simbahan niining katapusang mga adlaw. Okay, nasayod na kita, ang kitang mga magtotoo na hisakop naman kita niining katuigan sa simbahan. Human gyud nahitabo nitong Pentecostes kay mao mga katuang adlaw nga nataho sa ang katuigan sa simbahan. Ang tanang mga magtotoo nga nahisod niining maong kapanahunan o katuigan, gitawag kini sila og church age believers. So karon, niya naman kita sa mga katapusang mga adlaw. O naibaw ka na unsay but pasabot ni katapusang mga adlaw nga naa na mga kadautan ning dagsang ning lipang naghanang mga mini nga mga pagtudlo, mini nga mga relihiyon,
o daghang mga ebanghelista gani nga gigamit ni Satanas sa paglawgaw sa maayong balita sa kaluwasan. Ug mao ni ang atong tan-awon bahin sa kahimtang sa simbahan. Kita ra ba ang simbahan? Kitang tagsa-tagsa kanatong mga magtutuo. Kita ang simbahan. We compose the church, the mystical body of Christ. Ug mao nga niini katabusang mga adlaw nga gawas nga this is the days of evil, this is the age of apostasy. Gawas nga niya kita sa sulod sa katuigan sa simbahan. Mao ni atong hisgutan. Now, una sa tanan, diha sa Juan 14:6, ikaw na, akong gi-presume nga imo na kini na katunan ug maayo na sag-o, John 14:6. Si Ginoong Jesucristo mismo namulong nini, ako mong dalan, unsa, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaanto sa Amahan, gawas kung pinagi ka nako. So there's only one way ngadto sa langit, si Ginoong Jesucristo lamang. Okay? Now, kini, bahin kini sa maayong balita sa kaluwasan gihapon. Nga gikinahanglan nga kini isabwag, isangyaw gyud sa kanang pinaspasay na ta kay gamay na lang ang panahon. Ug mao nga ato kining ituki. Now, mangutana ka tingali, kinsa may who will be in heaven? Kinsa man ang wadto sa langit? O kung tuwan na ta sa langit, magunsa man ta dito. Mao ni mga pangutana. Ang mga tao ba nga tuwa sa langit, nakahibaw sila, unsay nagpanghitabo din is kalibutan? Mag-ilhanay ba ta dito? Sa usag-usa ka nato dito sa langit? Now, Hebrews 4:12 unsay gisulti. Of course kanunay man ni natong ginabatbat sa dili pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Only God is able to judge the thoughts and the intentions sa kasing-kasing sa katao. Daghang mga tao karon nga tuwa na dito sa langit, makurat kini sila. Naay moingon tingali ditong tuwa na dito, ano maning tawhana nga ako maning gidahom nga dili magtotoo, anong niya man siya dinhi. Or ngano man si kini si kuan si kuan o si kuan ngano nga kini siya ako magituuhan nga magtotoo unta apan wa man siya dinhi. Now, unsa gisulti sa Mateo 7:21-23? Jesus said, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven. For many will say to me," yan ang adlaw, "Lord, Lord, did we not prophesy in your name? And in your name cast out demons? And in your name perform many miracles?" And then I will declare to them, "I never knew you. Depart from me, you who practiced lawlessness." Now, atong badlisan kanang pulong 10 versikulo 22 nga daghan ang ingon ngan hikanako niya nang adlaw na unsa man ning pasabot, what day nga iyang gisgutan ba bahin. Mao kini ang adlaw sa paghukom, the judgment day. Now, wa siya nagasulti siya ba nga not just a few people are going to be surprised. Daghan ang matinga kanang makurat who thought God would welcome them into heaven, apan ang tinuod
isalikway man sila, God will turn them away from heaven. Ngano ni? Simple na kayo. They were on the wrong road all of the time. Kaya binimo, ang Biblia God nagatudlo nga doon na magwiduha ka dalan sa kinabuhi nga lungtad o musangpot ngadtos duha pod ka nagalaing mga destinations. Now, unsa may gisulti dis Mateo 7:13 o 14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are following it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. Mao ni gisulting Hesus. There are two roads in life. Duha. Ang usa niining dalan, mao kining halapad kayo nga dalan. It's a wide highway. It's a highway nga sangpot ultimately ngadto sa impyerno. Now, kasi kaya mga tao ba are taking that road. Daghan. Nabihang baga sa mga katawan ang nagaagi nining maong dalan. Apan si Jesus nagkanayon. Na ay lain nga dalan that goes to the opposite direction. Nga hagipot kini. Apiki kayo, ug lisod kayo ning daan. Mao ni ang daan nga paingon sa langit. Ug diutay raman ang nagalakaw ug nagasubay niya ng maong dalan. Diutay ra. Now, unsa man niyo pagkasiguro nga you're on the right road? Ang right highway nga paingon nga sa langit. Unsa man niyo pagkaibaw? And not on the highway nga nga musangpot dito sa impyerno. Paminaw. Dunay daghan bagang duot sa mga katawhan diha sa gawas karon nga labihan sa pagkasinsiro nila ang ilang pagtuo nga sila paingos langit. They sincerely follow other railways ngadto sa langit. Na ay mga Hinduism, na ay Islam, na ay Buddhism, na ay Mormonism, na ay Jehovah's Witnesses, etc. A number of different ways sila nagdahom nga sila paingos langit. Labihan sa pagsinsiro sila sa ilang mga kasing-kasing, but it doesn't matter how sincere you are. Dili man mo kanang di na mo it doesn't matter how sincere you are. Okay, you can be sincerely wrong. So, unsa man mo pagkasiguro din nga ang imong gisubay nga dalan paingon sa langit. Unsa man mo pagkaibaw? Ug unsa man pud nimo pagkaibaw kanang imong giagian paingon sa impyerno. Kaya binimo ang journey nagasugod yun dili dito sa sunod nga kinabuhi. Ang journey nga itong isgutan din ngadto sa langit or impyerno magsugod din ning atong kinabuhi karon. It begins here in this life. Kinining kinabuhi ana ka you're one. You are on one of two roads. Matud pa ni Jesus. You're either on the highway to heaven or highway to hell. Ang pangutana nako mao kini. Unsa ang mali nimo pagkaibaw nga ikaw nagaagi karon ka sa dalan paingos langit? Bueno pabinaw. Dunay upat ka mga ingnon ta ilhanan, if you will, nga mahimo kining you can check aron makita nimo tino gyud nimo kung ana bagyud ka sa hustong dalan nga mo end up dito sa langit. Kay kining mga ilhanan God nagarepresentar upat ka mahinungdanon o sinugdanan kayong mga kamatuoran nga
kinahanglan imong ilhon, dili lang kay diha sa imong hunahuna, kung dili diha sa imong kasing-kasing. Kung buot ka nga mo abot gyud dito sa langit one day. Now, unsa man ni mga ilhanan? Okay, ako nga taga ang ilhanan nag-una niini. Kinahanglan nga atong ilhon nga dunay suliran. Labihas kada kong suliran sa sala. Sabi nimo, sagad sa mga tao karon, musalikway sila to go any further kung bahin na gani, nining bahin nga atong isgutan. You see? Nga, sa diha nga makita nila kining ilhanan, moingon sila, I'm not going any further. I don't like being called a sinner. You see? Musinta dayon ni sila. Dili sila makadawat sa katinuoran o kamatuoran nga sila mga makasasala. Batod pa nila, insulto man na ako. Mga hinungdan nga daghan kayong mga tao na makakita na sila ni ining maong ilhanan. Mayroong sila, di ko mo agi niya na. Nga dalan. I'm going to a different road. Apan ang tinuod mo, ang Diyos nagkanayon, kitang tanan mga makasasala. Kung sa magisulti sa Roma 3, 10-12, walay mausa ang unsa, matarong. Walay bisag usa. There is none who understands. Walay nakasabot. Walay nagapangita sa Dios. Ang tanan na miya sa Dios. Together, they have become useless. There is none who does good. Wala. Bisag mausa. O niya, ang climax gyud niya ng bersikulo 23. Unsa may gisulti, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Now, pila may mga tao, no? Ang mga maayong tao ba nga niya ning kalibutan na? Pila? How many people are righteous? That word righteous, matarong, nagkahulugan kini og husto nga baruganan uban sa Dios. Now, whom does God look at? Well, ug moingon ang Dios nga, that's a really good guy or girl. Zero. Wala. Why masulti ang Dios? Kinsay maayo? Wala. Zero. None. Nada. Napaminaw. Nini. There is no one righteous. Matod pa kana sa hingpit nga sukdanan sa Dios. Now, naayuban nga mas daghang mga sala kaysa uban, apan kitang tanan nakasala ug nakabsan gayud sa himaya sa Dios. Now, nakabsan, we have fallen short sa plano sa Dios atong kinabuhi. And would lead us to ilhanan nga ikaduha. Unsa may ikaduhang ilhanan nga kita kinahanglan nga moila on our way to heaven, ug mao kini, God is sinless. Walay sala ang Dios. Naman sa Habakuk 1:13. Even though na doon tay suliran sa sala, ang Dios wala gayoy sala. Ang pulong diha sa Biblia for that is unsa? Balaan. No less than 6 times diha sa Biblia ang Dios nagkanayon, kinahanglan kamo magmabalaan tungod kay ako balaan. Kanang pulong nga balaan, literally nagkahulugan kini og lahi, kanang separate o labaw. Mo kanibot pasabot. Kitang tanan mga makasasala. Ang Dios walay sala. Do you see the big difference? Nakita ba nimo? Uwa ka kakita.
sa diferensya. Dako, diferensya. The fact that kita mo tugot og sala sa atong mga kinabuhi in the lives of other people, kini nagahulugan nga kita mga makasasala. Gusto? Now, ang Dios dili man ni na. Balik ra gud sa 1:13, unsay gisulti diha sa Dios. Bahin kaniya. For your eyes are too pure to approve evil, and you cannot look on wickedness with favor. Kaya ang Diyos has a zero tolerance level alang sa sala. Nga naman, tungod kay siya balaan, walay sala. Apan ang Diyos, eksakto gyud nga anaa siya sa unsay ato gikinahanglan to get to heaven. Kinahanglan. Sa diha si Kristo namatay dito sa cross, numdumi. There were duha ka mga amazing transactions ang nahitabo. Ang una niini, ang atong Ginoong Hesus Kristo, midawat sa tanan natong kasalanan. Midawat sa silot sa atong mga sala. Nga angayan unta kita maoy sa hukman tungod sa itong mga sala. You see, ang Biblia na kanayon, ang Diyos labihan sa kabalaan, dili gyud niya ma-overlook ang dautan. In fact, diya sa Nahum, Kapitulo 1, versikulo 3, kini na kanayon, ang Diyos will by no means leave the guilty unpunished. Ang Diyos nagadiman nga ang sala kinahanglan silutan. Nagadungog ka ba? Ang sala kinahanglan silutan. Somebody has to pay for your sin. Kung sa akong sala. Kung sa dihang si Ginoong Kristo namatay dito sa cross, in some inexplicable way, di yun na ito matugkad. Ing gidawat ang tanan nga silot gikan sa Dios nga ikaw gako unta ang silutan. But dili lamang kana. Not only that Jesus midawat sa tanan natong silot sa kasalanan nga angay unta kanato, apan iya pag yung gihatag ang iyang pagkamayo nga dili gid unta kita angayan. He credited us with His righteousness sa iyang pagkamatarong. Ug mo hinungdan ang 2 Corintios 5:21 nagkanayon. God made Him, si Ginoong Kristo kini, who knew no sin, to be sin on our behalf, so that we might become the righteousness of God in Him. Naibaw ka ba nga, tungod kang Ginoong Kristo na anak sa Dios, siya lamang ang bugtong persona nga na tao who could accomplish those things. Siya lamang ang makatangtang sa atong silot sa sala. Tungod kay siya wala may sala. Di kinahanglan nga mo antos unta siya sa atong mga sala. He did not have any sin. Siya lamang ang bugtong kalifikado nga mo pasan mo dawat sa silot sa sala nga angayan unta nato. O siya lamang ang bugtong persona sa kasaysayan ingon nga anak sa Dios nga who had enough righteousness to get to heaven. Ug mao kanay hinungdan ngano nga si Ginoong Kristo lahi than any religious leader sa tibuok kalibutan. Nasayod ka ba nga kasagaran sa mga relihiyoso sa kalibutan, mga Hinduism, Islam, Buddhism, etc. Kini sila, well, mila sila nga si Jesus maayong tao. But he was a great prophet. Tuo sila niya na. Apan muhunong na sila, all of them, in saying nga siya anak
sa Dios. Na mao kanay diferensya. Si Jesus dili makasulbad sa imong suliran sa sala hangtod nga mudawat ka, muangkon ka nga siya mao ang bugtong anak sa Dios nga makahimo lamang nga makapuli sa imong dapit of taking the punishment you deserve. O paghatag kanimo o kanako niya ng pagkamatarong nga dili kita angayan. Kaya binimo, labihas kadaghang mga tao nga magasulti niini. Well, I accept the fact nga si Jesus maayong tao. Siya usa ka moral nga magtutudlo, siya dako yung ehemplo, panig-ingnan, apan kung bahin na gani nga God in the flesh, dili na sila mo na diya. They cannot go there. Well, nahibaw ka mga si Jesus mismo does not give you the option sa imong pag-ingon nga usa siya sa mayong tao, mayong magtutudlo. Paminaw niini. Si Jesus mismo does not give these people who cannot believe Jesus was the Son of God the option. Sa pag-ingon lang nila nga siya usa ka mayong tao ug maayong magtutudlo. Because it was Jesus himself nga mideklarar nga siya anak sa Dios. He was God diha sa unod in the flesh. Ug paminaw, tungod kay siya anak man sa Dios, siya lamang ang makahatag kanimo kanako niya ng pagkamatarong nga dili kita angayan. Diya sa Roma 5:1 si Pablo nagkanayon, therefore, having been justified by faith, we have peace with God, pinagi sa atong Ginoong Kristo. Yung kining pulong nga justified, legal kini nga pulong nga nagkahulugan og for a judge to declare not guilty. Now, kini naghulugan nga sa higayon nga ikaw mutuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas og Ginoo in that great courtroom of heaven. Ang Dios mo dok dayon niya ng gavel ug mo ingon not guilty. Walay sala. You are forgiven of your sins. Now, this is to be received by faith alone. Pinagi lamang sa pagtuo, ha? Nga naman, tungod kay gasa kini sa Dios ngadto sa tao. Apan bisan unsang gasa, wa man ay bili sa gihatagan niini hangtod nga badawaton kini niya o iya kining ablihan, di ba? Episodo 8:9 sa gisulti. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a what? Gasa sa Dios. Dili pinaagig mga binuhatan, kay basig na ay magpahambog nini. So, gasa kini sa Dios. Would you accept it or reject it? Naras imong pagpili. The choice is all yours. And you know the consequences of each. John 3:36 sa gisulti. If you receive, kung imong dawaton, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, ang resulta, kinabuhing dayon. Apan kung imong isalikway, dayon na nga paghukom. Kini ato ning lambas sa imong panumduman, kay kini mao kini bahin sa mayong balita sa kaluwasan nga kinahanglan ni sambuag kini sa pinaspasay na gyud. Kini na kita sa last days o mao ni kita nga simbahan kinahanglan magmatngon kita kanunay, magmatinuoron kita sa atong katunglanan ngadto sa Dios, ingon nga iyang mga anak, pagpatubo sa atong galag,
Pinagi niya itong ginabuhat nga pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Atong slogan, Operation SLBA. Mao kini nga atong tulumanon. Ug mao kini nga atong kinabuhi. Kay mao kini ang makapalig-on kanato ingon nga mga sakop niining katuigan sa simbahan. Nga mag-aagi kita niining katapusang mga adlaw. So we have to be aware of all these things. We have to be aware of all the spiritual assets nga gihatag sa Dios kanato. Wa kitay ikapangulipas nga dili kita mahimong mananaog niining kapanahunan sa simbahan. Ihatagan pa kita niya og napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. Mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. Unsa pa? Labihas kadagan. Napatay faith rest drill. Napakitay operational divine dynasty nga atong puy-anan ingon nga mga Kristohanon. Kay mao lamang kanay dapit nga diin makahimo kita, makatuman kita sa plano sa Dios atong kinabuhi. Ug dinhi atong humanon ang atong paghisgot bahin niini kay naa na may mga background dinhi paghuot sa iro. Okay, dinhi lang una kita kutob ug magapadayon kita sa paghisgot ugma sa dugang pang mga punto. Okay, magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagpakingambitay kanimo sa imong mga pulong. Balik kami sa among pagpadayon sa among kinabuhing Kristohanon. Dada kami pagbalik ugma, kami magapadayon kami sa among pagtubo espiritualon. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.